Ay, walay tingog. Otro, take 2. Oras alas 9:09. Daghang salamat sa inyong paghulat. Bye! Alas 9:09 sa atong oras. Enero 27. As I promise. Saan pag-English? As I promise, ato na gining gabi-gabin on. Gabin-gabin on? Every night. Ang atong pag-show. Basta TTH. Buenos Papis. O ba na ako si Joe. Pag MWF. Shokumber, Tita B in the place to be. Guwapa ko diri. Please lang. Ligwata ko diri. Naligwat na ba ang tanay? Paki-share na, paki-share. Pakikusog sa akong aircon. Ayan na po ng inyong ayan. Tita B in the place to be. Guwapa ko diri. Ligwata ko B. Dahil na sa pakiskrutahan, mga reaksyon. Kung sabay gusto niyo itong mga istoryahan karong gabi yun na kumusta mo? Kumusta mo? Kumusta mo ba? Tubagsan mo diya. Kaya ako na ba isa diri? Oy natay poll question of the day. Poll question of the day. Kang kinsa mo palit nga online seller. Daghang kay mga online seller karon. The question is Shunjensa Jomo mo tilap sa nga online seller is A. Hay, tengaf ang kiwing pero okaj o yutuch. Letter B. Pepa ang kiwing pero aw yutuch. Or ang kiwing murag yutuch. Again, ang question ato poll question of the day. Kinsa wax mjifuvaled mutilap nga online seller. A. Tengap ang kiwing pero okaj og yutuch. Letter B. Shopa ang kiwing pepa pero edge aw yutuch. Burarag kinumo. Burarag itlo pero fried egg. Or ang kiwing mismo sa online seller murag yutuch. Muna itong poll question of the day. Lahat po itong question of the day, ha? Alas 9:12 na sa atong oras. Daghang kita mga issue na bagay istoryahan. Kajot lang. Shout out sa tabi sa mga sayo kayo. Kajot lang ha. Before tamo pa doon yun. Teddy Mark, Binata Humainon. Hello. Mayong gabi ini mo diha. Ren Pizarro Suarez. Mga suki ini sila. Burang ilang trabaho na rin sa online. No? Perty yung kayo mo ba? Hello diha ka nga Ren Pizarro Suarez. Nakatawa ko sa survey question. Kaya nauso mo ko ni karon, no? Ang mga online karon usahay part sa marketing kuan pakitay nag-YouTube. Mga padako ay ang occasion YouTube. Naiuban na bisag online bahala ko basta kay Pepa larga. Okay? Irish May Abrigana Bango, Tita B Idol, salamat. Love Kayavya Magdadaro, hi Tita B. Che Cortez, hello, malo, Daing Bona, good PM. Jennifer Bandoy Tubaon, maadjong gabi. Jennifer, ang makarapit na nagtanaw karon. La perminti na lagi ka online lagi. Believe na Shokumber sa wax kay permi na nga wax na online, ha? Where sa di ka nag-work? O ano ka sa Yelove? Jerome Isabel Cañete, Jed Kabatingan Didase, Pasaw sa tatadiya Kuya Bern from Taguluan, Apal Vera JP, Love Kayabiyab, Mikay ko, Chenny Dagog Bahian, si Apal Vera JP, si Love Kayab Magdadaro, Aloha Amor, ang Kiwing Murag YouTube, Dennis Puyas, Briley Hanolino Mangayan, Guwapa tas dakog YouTube daw ang sa akong anove kay daghan daw iya ha imain tita muna na
Ang kiwing murag yutoch. Mayang gabi, Ma'am Joy Martinez, JR Vergara, Lionel, mayang gabi, BJ Go, Blue Job Group, saan? Guwapa pero why yutoch? Ma-edit naman ang yutoch pero now listen. Jericho Man, Burn sa Makati. Hala? Wow, siya. Ala, lahir gyud ka ta. Lahir gyud ang pepa na ako nga silingan sa balulang before. Aana siya sa Makati. So, mawala ni mo pagkasurigaw no? Ano ka Tagalog nga kuan, Jomo Kuman. Bantong rahamis na kayo imong kuan no? Kiwing mo. Rodel Advincula, Camila Umilialda. Okay. Adyo lang. Unsa pa yung mga kapangitabo karong mga panahon na before ta sa atong question for the next 1 hour. Kadyo lang ha. Condolence di ay sa pamilya ni Aliana, ha? Wa na ko kasunod ang probinsyano. Nag-move on ako sa ang tamang gyud. Wa na pud mi tan-aw dinhi Kaya sige na lang og kuan, pa-social man. So sige na lang og Netflix, wa nay panahon na magtanaw-tanaw sa mga kuan. Makita lang naman sa Facebook, hala. Na Taytay Chema Arms Murder She Wrote na rin si Aliana. Kay na sniper siya. So kuan na naman ang giingon nga grabe no, na-achieve nilang pinaka-highest nga live view sa YouTube sa history, in fairness. So tanan yun mga fans sa mga kapamilya ni sunod dito sa YouTube. Congratulations. Uso naman po karon ko ng mga sa tinulan lang. Usa day sa akong mga cheka. Syempre, napagapoy uban karon nga kay di ba unsa kalintong show sa katong gibalhinan ni Kuan ni Maha og ni Piolo Pascual nga Sunday sa TV5, tapos napulihan og asap ana-ana. Syempre normal lagi kay mabasahan ng mga bashers miingon na mo na nabalhin-balhin man og laing istasyon karon mawala na tanay uban mga pang-awayon ng mga artista nga mo na resulta kay balhin-balhin man walay loyalty ana o di ba? Tapos wala pa appeal dia silang Johnny Manahan. Mao gihapon nga balhin na ana ba. Alam mo sa tinud-anay lang. Tama na yung gingon nga sometimes makayon sa kabang grabe ang artista bay wala gi loyalty di ba ka nagsugod. Para gyapon sa Shokumber para sa kuha. Naimuingon nga Tita B, wala man tanaka na appeal na tanggal sa ABS-CBN sa MOR pero ngano ni balhin mangyud ka ni hawa ka di ba may ngana ba? You know, kung pwede pa lang ang kanang imong loyalty mabayad sa Morisco or kung pwede pa lang na dawaton ng imong loyalty sa PS Bank tapos mayon siya nga sir ay kabala ka sir di mi maningil sa imong monthly nimo nga bayronon sa balay sir tungod kay nagpabili ng imong loyalty ay di ko gumuhawa di ba di ko mubali parehara gyapon na sa mga uban artista na yung mga uban artista ang problema lang sa Manila sa kadaghan nila didto. So dili tanan matagan og project, di ba? Ta for example, preana daghan kay bayronon namalit na kag balay mga sakyanan tawa kay project. Ang imong loyalty na daw kay waaw naman ka project. Ta sama nimo mga uban nimo mga bayronon, di ba? Si Vice ga okay ra kung imong level for Vice ganda. Moyon ra pug ko nga okay ra ko mawad-an ko kay pila nang pug milyones, pila na iyang mga movies landaan niya nakapundo magsakto. Katong mga artista nga nakapundog sakto nga Dutch nga kwartahan na, pwede ka makinugas nga di ko mubalhin ana kay at least mabuhi pa lang ka. But you have to understand also, ako wala sa ko ingon nga nag-justify ko pero you have to understand also nga kaning mga artista uban, tao ra pud ni nga napon ni mga bayronon. Tao ra pud ni nga naay mga giapas sa mga equity diha nga mga monthly bills. So syempre, ang artista manggod di man ka forever sikat, di ba? Panahon ba na. So kung mintras sikat pa ka, tapos naidako nga offer mo nang uban, i-grab nimo ang opportunity. Kay bihira raman ka mahimong sikat, di ba? For example, kung napaka sa level ni Coco Martin, kung i-times 10 nimo ang kuan, sometimes na yung pera-pera lang yan. Because ang pag-artista mo, di mo na nasa like kasabi ka ng strike while the iron is hot. Mintras sikat pa lang ka, iba sa unang panahon, kana silang Claudine Barreto, ay, perting sikata.
pwede gid sila mag-demand kung ingani dapat. Pero you have to accept the fact na ang pag-artista sa showbiz, dili ka forever na sa taas. So, maabot yun ang panahon nga magkahinay, magkababa na ka, magagamay na imong value. Wala na. Wala na mo kuha nimo, wala na projects. So, muna ang uban artista, mintras hot pa. For example, si Piolo, si Maha. Matingala ka lang, ni balin mo na siya, wag try door. Pero maalay mo, kung times 10 po na yung offer ato, o di, luwas ang imong equity. Luwas ang imong kuhan. So, sometimes, ganun talaga, mga buhay-buhay, na yung mga butang na you have to consider. So katong uban, pero which is I understand also sa uban mga artista na medyo ingana gyud ang sa ubang mga fans nga ingana sila mo react, di na mo tanaw sa imong show kay nagingana po ng mga fans na fan mi nimo kay naka sa ABS kun ibaling ka di na mi fan nimo kay loyal mi sa ABS. That's normal. Okay ra man po na. Pero ako lang ang punto lang nako is sometimes you have to understand nga mga tao ra po ni mga bayro nun. And I'm talking to myself also. Na grabe ang among inampuay sa akong wifey ang Jusawa sa Shokomber. Grabe among ampo nga before mi mingon nga mo decide nga mo file na lagi tag retirement. Let's move on mo to sa Black Timer kay mas dagan ang sponsor didto kay kung dili ta mo file og early retirement mawala ta sa homeowner sa Westwoods. But we are so grateful kay sus kung wala lang po ABS-CBN. Ginoo ko wa po Bernie bitok-bitok karon nagsipa-sipa sir ko sa lata ron. O siguro usa ko sa mga taong grasa karon nga nadapin sa highway. So grateful gyapon, kita mo ana napay akong kwintas, napa akong singsing Pero sa man kailangan ta mag-move, kailangan ta mangita og mga show sa mga program nga mas dako og na makabuhi nato, di ba? So naman goy mga time na tana masabtan ninyo nga nagi mga ingana nga mga butang na usahay nga usahay mingaw biyagyo sa tinod-anay lang pero unsaon tamang gyud nga lamang yung mga butang nga kailangan natong buhaton. Oy sa tinod-anay lang lahira gid ang ABS-CBN. Sa una pag ABS-CBN ka magmanawag kag mga mayor mo interview ka mga regional director. Why dagan aan-check ka? Muna ako nakita nga diferensya karon kung ABS-CBN ka ay. Why daga istorya perfect kayo do karon na gyapon kay mailan man uy Bernie ana idol ka. Pero lahira gyud, lahira. Sa una na mga region karon nagay mga uban mga regional director karon sa una dali ra ka interviewon pag ana sir interview ugma why problema? Sir, tomorrow, kwanta ng interview to sa Pamoy Special. Why problema? Interview. Pero karon naiuban mga regional director karon kay, hala, magpa-send na o magpa-request na og letter, kay pa-approve pa daw, magpa-ana-ana. Sa una na mga mayor sa una, pag interview, why problema? Mayor, kay kung why problema? Kay siyempre, dagong exposure kay nabi ka sa TV, Pamoy Special, di ba? So, sugot perminti ang mayor, malibre pa. Karon nga ni mga panahon na, matukag mayor, ang number sa mayor, dili mo ring. Pero, dito ka sa sekretary nga, nagihata nga number, napoy sekretary nga, perminti, besi si mayor. Besi si mayor. Pertig ka besi si mayor. Wa kay mabuhat sa akong tamang Diyos. So, ganun talaga mga buhay-buhay. So, moro to siya. Okay, bye! Buntag na! Okay, anyway, so mora to siya. Cheche, Joy Martinez, Malo Daing Bona, ang atong poll question, kag kinsa mo palit nga online seller, pangit, pero dakog tutoy, guwapa pero way tutoy, nawong murag tutoy. Ran Dudu Navarro. Asa di ka karon nga radio station, Boss Bernie? Hay, asa man siya nahapunan man siya, oy. Nanaw karon sa home radio. 93.5. Black Timer ko 7 to 8. Ana ha? Uy, naman ni-reply di ay. Paspas po na kung mga staff maka-reply, oy. Pa-wash out, Kuya Bern, si Soy, Ochiha, sa Cebu City. Ana. The best you, Tita Bern, og Mami J ever. Makamingaw kayo. Oy, nako'y gina-upload ng mga classics na mga awards night ni Mami J. Akong gi-upload sa Spotify na ako. I-search na ninyo Bitok University Podcast. Natanan dito ako mga shows nga gina-upload na ako. Okay? Okay.
Alright, natay topic for today. Okay? June Alaba, hello. Hyle Johnry Abing, hello. Okay, natay question. Ato ning isgutan for the next pila ka minuto. Mga rason, mga dili nimo madawat nga rason sa inyong pagbulag. Unsa bay mga lame excuses nga nakipagbulag ang inyong uyab or inyong kaila? Tagay kog sample ninyo da. Sige daw, istoryahan na nato ni. Che Cortez, ka-cute sa headband. You like it? I like it too. Yan. Dagan ko, sa kaset akong i-order ani na pink, na purple, my favorite. Favorite sa Chocomber ang purple. Because I have a purple heart. Ato ng istoryahan, be. Ipakishare daw. Mga dili nimo madawat nga rason sa inyong pagbulag. Namang ko yung mga uban na magsumangil na lang, mamikil na lang para makipagbulag lang. Sige daw, sige daw. Pakishare daw ko na mga linya or mga rason sa inyong mga exes baka ha? Or namoy kaila, namoy friend nga, kana ang rason nila. Tamakain ka nga, lam-lam ba na ang rason? Or para sa imo mo reglame na nga siya nga excuse. Sige daw. I-share daw, be. Maayong gabi na lang din sa tanan mga kuan. Sa tanan mga bag-ulang gipangbulagan. Kung bag-ulang mo nakauyab sa pandemic, ay kasarap. Pero problema karon sa panahon sa pandemic, daghang kay nagbulag mga kaninyo. Ay, of course, ang number one di ang atubag nga naa sa movie, kana bitaw mingkag, it's not you, it's me. It's not you. It's me. Sa Bisaya pad, actually dili ikaw ang problema. Ako ang may problema. Wow! Para less ang guilt. Para kunwari nga, wala kay problema. Nako'y problema. I need to find myself. Wow, i-Google map imong kaugalingon. I-Google map imong kaugalingon. Kung nawala man day ka. Kung imong i-find mo self na nawala day ka, tanaway mo sinina basin bali. Basin bali ha? Baliha daw. Muna yung mga usa sa mga ako nadunggan mga lame. Actually, kailangan ta magbulag. Ano man? Ano kailangan mo ta magbulag? Tell me. Tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely? Di ba mo nga kanta? Abi, na ba ko nga kanta, Dribi? Tell me. Diyan lang ha. Kani rin siya nga background. Lala, makuan din ko, ma-block na din ko ani sa kuan Facebook. Yan na. Muna din yung pagkuan, kanta. There were nights when I can help but cry, and I wonder why you had to leave me. Di bagoy kasakit may gala. Did It had to end so soon. we said That you would never leave me. Tell me. where did I go wrong? Ayan na. What did I do to make you change your mind? Completely. Nalibog siya. Asa man ko na asa ko nga part. Sulti ko kung asa ko nga part nga na sa'yo. Asa ko gibuhat man ako ang tanan. Tadi lang gini mo masulti ba nga bawa siya ilok. Mo na problema diyan, no? So dagan yung mga lame excuses. Ibutan na nato. Kabaho lang gid sa ilok pero syempre na kay medyo gentleman ang imong kuan, di ka gusto nga masulti sa tinuod. Muna mo yun ka nga, actually it's not you it's me. Imong nawong, it's me, imong nawong. It's not you, it's me, imong nawong.
Si Ray Christian Bagungon, ingon siya nga, mag-change sa daw siya para sa iyang self. So daw, mag-change sa daw siya para sa iyang self? Asang apart? Si Dash Galika, galamlam rang space daw. Space daw, pero naay uyab. Kanang maingon nga, I need space. Adto ta sa outer space. Si Cheche, nagbulag kay walay time, but grabe nga mahay titabi. Well, sometime na yung mga manya, na mag-iusahay nga mga bulag nga medyo manya lang. So, kanang mga manya, pinakataasan, nararana sa mga 3 days. Kanang manya-manya lang ba kay? Siguro, busy kay sige na og lakaw, or busy siyang career, busy siyang mga online games. So, medyo manya gamay, papansin. Para sa ako, maximum lang ng mga 2 to 3 days nga mga bungol, ama. Pero kung maabot nyo sa punto nga, naabot nagsimana, 2 weeks, 3 weeks, wala na nangita na itong bikil, day. Grabe yun na ba? Ay, kani. Si Veg Peron, ganasa ko ani isa karason. Kailangan ta magbulag. Nga naman. Kung manggod ka ng strict akong parents. Sa strict imong parents nga, 52 anyos na. Diba strict ang parents? Depende sa bagay na may mga anak kung medyo bata-bata pa. Medyo hadlok sa parents. Pero kung naan po kas edad siguro ng mga 30 taon, luod na po kayo. 30 na kapataas? Bisa galing ako mga 27 pa. Tas strict lang dyan po ng parents. Ikajut lang bin. So pagod. Si Das Galeka, mabulagan yun Tita Burns kay dili na kay special. Wow! O sa lugar na ordinary, tamo na special. Christy P, kalit lang mamikil idol. Grabe na ko ka-effort ang ending airport. Ang effort na lang ginawan sa plane. Need space. Number 1, sinungaling karadyaw. Wala pa ginawa pagkasuriganon ni ko ang tataw. Sinungaling. Ako ang rason, daga na kayo ko utang. Dili ko gusto madamay ka mo na nga makipagbulag na ako sa imo. Nadamay pa. Pasaylo agagayo ko kay daga na kay ko'y gilon. Nagloan pa ko washing machine. Nagloan pa ko bike, motor. Tapos napagi ko'y giutangan. Nagpagiprinta nga kung kung pasaylo agad ko gusto nga madamay ka nga basi yung singlon kanila. Ay kani, mo na iburag. Feeling ako muna kung number 2 nga rason. Mga lame excuses nga sa pagbulag. Kanang mo yung ka nga, kabalo ka, magbulag sa ta. Ano man? I need to find myself. Find sa imong self, sa imong kagaral. Nagbulag kay walay trabaho, pabuhi lang walay pulos. Wow! Siya pa way trabaho, siya pa nianggal may kabalo ka, kapoy kini nga sitwasyon gud. Wa ko'y trabaho. Tapos kapoy kayo, ako resig tanaw sa Netflix. Tapos libre pagi ko wifi. Tapos kung gutomon ko, mangwala ni ko sa imo sa ref. Tapos padala pagi ko nimo food gamit ang Food Panda, Grab Food ana. Tapos kapoy kayo, burag para sa ako gaka-guilty ko. Nga wala ko'y gabuhaton. Kay wala ko'y trabaho, makibulag ko nimo. Kay burag wa ko'y pulos ani nga relasyon. We! Paghilom. Kalami na sa situation. Ang problema kay pagbulag pa yun, kailangan ako mulakaw. Guilty kay ko, di na ko kaya nga inganin lang perminti nga ikaw nalay gaboy sa ako. Mulakaw na ko. Nakay 500 ya. Nakitag 500? Nakay 500 ya, bi. Pantaksi lang, viral na nita ka kung makakwarta ko. Well, in fairness naman, if ever feeling ni mo nga siya mo'y masigasto, if wala man po siya nagreklamo, then so, padayon. Kag ikaw lang po, pangita lang po ka kung sa imo stand, di man po, kung wala pa sa trabaho, then fine, then, kung sa imo ha, di ikaw mo'y tinghinlo na sa balay, tingluto, tingkuan, diyan ni mo bawion, mangita ka o gwe po kay, kung may ka pabuhi,
Tapos si unyan, naghigda po ka ta. Ang mga labonon dia, gadampog. Ang gaboxing na imong mga panty ug brief na kaway laba. Tabi sa washing machine na galing, di pagi ka makalaba. O kana noon, miski ako na mo patay ni mo, animala ka. Pero kung nga na, napabuhay ka di, maghinlo-hinlo ka, magkuhan-kuhan ka, kasi pwede mo buhaton. Ako pwede rin na, basta as long as siya, wala mo po siya, giganahan mo po siya. Because, kasi klase yung mga tao, laylay ang love language. Kanina, makalearn yung permit yan ng mga word nga, love language. Kaya yung mga tao, they're so happy nga sila mo'y ga-provide sa ilang partner. Na yung mga ingana ang mga tao. They're happy about it. Feeling nila, borag, lami kailang feeling nga, ang akong hinigugma, relax ra kayo, mura siya grind na, mura siya gahari, kaya akong gina-provide sa iyang tanan, ana. Wala ko nag-expect nga in return, kailangan, ikaw po nga nagsigig provide, ayaw po paghulat po nga, ayaw po pag maningil po rin ka insun nga, ikaw ha, ako mahatag tanan, ako tanan, wala ba kagisugo? Imo ba ng kabubuton nga, ikaw mo'y sighatag, ikaw mo'y sigig provide, kay kung gisugo ka, kana pwede ka maningil. Pero wa mo po kagisugo, imo ra man lang willingness, so ayaw po pagsigig mabot ang panahon imo sang singlon. Ikaw po na ginatagaan o gingana nga kuan, nga pagmahal, nga ibura ka gimong senyorito, senyorita, hari ka diha. At least ang imo na lang po is, at least naman lang, mula ba ka, muga sa plato, mubaw ka sa iro, ana na lang, pwede ra po. Or mag-invest nimo yung kwarta, magnegosyo ka, ginagmay, at least para makita niya nga, at least, gapaning kamot man ka. You know, there's a lot of people nga wala sila magdahom nga insigida ilang partner makita lang nindot nga trabaho. Makita lang nila nga naay chance nga medyo gapaning kamot, hardworking, porsigido. Then, para sa ila, okay na. Alright? Okay lang yun. Next Joy. Ay, nawala na nun. Because Kalha, kay lagyo daw ko no, pero twice or 3 times a week sa una tig-uli, hangtod di na muli kay nanay laing giulian. Ganon din niya. Wait, ani guys, ani. Dawato sa natong kamaturan nga sometimes lagi yung mga panahon nga kapuyo nang yung kadugayan. Pero ng long distance relationship. Pag nag-uban pa mo, tapadulo mo mag long distance relationship, moingon dayon mo nga everyday ba ta magtawag-tawag ta ana-ana. So kung kasagaragan may tabo na first month, second month, third month or pinaka maximum 6 months in fairness, murag okay pa, nakaya pang video call. But you know, human as we are, kapuyon yun gihapon. Diyan na din ninyo matest nga, ay, abi na kung kaya, dili man di ay. That's why, kamu po, kung nakita ninyo nga mura, pre mo, ma'am, ginahatod nimo sa layo kay sa gabiyahe, ibutan nimo tagahasaan ka, kana, Villanueva. Ginahatod ka niya from Cagayan to Villanueva, grabe pa ka-traffic diya sa Taguluan. Primero, kaya pa niya. Ikaw po nga sige hatod, primero okay pa ka pa. Siyempre, mabuti ng pantong nga nagigay ka ng kapoy, lahi ang biyahe. If ikaw po mismo, nakabantay na ka nga murag di na din ako ni kaya, kapoy naman dami, then ayaw na ipaabot sa punto nga totally nga gikapoy na ka. Muna ang giingon na communication. Hinahinay ni mo introduce. For example, kung Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ni mo siya ginahatod, pwede na rin ka mangitag lusot nga MWF na lang ka. Kaya pag jeep na lang ni mo siya sa TTH. Or the other way around, baliktad, TTH na lang ka mahatod. Or once a week lang. Yan. Inyong istoryahan. Ikaw po babay nga siya. Ibaw sa sabtong ilayo, bayak. Ayaw pagpakahiro. Kasi kung magpakahiro ta, ang ending day kapuyon day ta, ang ending, wala na. Di na din ka consistent. Ang ending, mga bit na dayong ka. Diba? Di yabo ang kaldiro. Hello dia kang Arnel Bandiala sa Luzon, Paul Jan Sumaylo, Greta Gretchen, hello dia sa may lagindingan. Kanang mingon nga mag-focus sa saya sa pag-eskwela pero gibayro rekas na ay motor. Sana all na ay motor. Sometimes kung ikaw lalaki gibayloan ka sa usa ka butang, like for example sa cellphone nga regalo, balay, motor, sakit ba ya? No? Sakit. But sometimes, dili po nato diretso i-judge ang mga tao nga gikambyo mo sa mga butang sama sa iyang gingon nga motor. Kasi in fairness,
kita mga tao ning kalibutan na nasa tay mga damgo baya pod. We want baya also mo bitaw na ning kamot ta everyday mo mata ta everyday manarbaho because we want to have a better life. Mo gusto ta mo hawa sa kalisod. Wa ta kabalo sa iyang kana nga babae wa ta kabalo sa iyang si tawag ani. Iyang mga kagahapon or sa iyang past ana. But I tell you, na yung mga tao nga ginahatod siya sa motor. So, feeling niya mas nigana yung dili na ko, mas lami akong feeling nga mahatod ko, mas ganahan ko sa feeling kay secure ko, na yung mga inganag yun. Ug dawato nimong kamaturan nga na yung mga inganag nga tao, so mo na ilang love language po, na yung inganag ginahatod sila. Nga feeling nila, uy, lami mo kayo ni makauyab tang na yung motor. Kaya at least mauli ko, kapoy kayo magsakay-sakay jeep. Usahay mag-inilugay pa sa jeep. Usahay traffic pa sa jeep. May pang motor, lusot-lusot. Ana. So ang imong buhaton, ikaw nga naimbarguhan atong lalaki nga naim motor, ayaw kalagot sa maong babae. Be happy for her, kay mo man ito yung happiness. Then number 2, iyang pangalan, ibutang ninyo sa envelope, ibutang sa pamisa sa kalag. Tapos, kailangan ka magsikap sa imong kaugalingon. Improve yourself. Dito makanapalpak. Dapat lagi din nagpalit ko motor. Diba? Ang akong pinakalami nga balos, dili ang pagtunglo. Stay put lang ka, maningkamot ka, then auto din mo auto. Mabot ang panong nga nagmotor sila, labyan na nimog auto, o di, smile and ka. Success. Remember, mo ipermintigin na sulti ni Tita B, success is the sweetest revenge. Mo na'y pinakalami nga balos. So kung kakambiyan ka og motor, chill, relax, hila ka usa, ilang mga pangalan, ibutang sa pamisa sa kalag, tapos paningkamot, tapos kailangan maka-auto ka. O para mas lami pag yun, dump truck ang palitan. Kaya kaso musipyat di ay di, maside swipe sila. Di ba, ana? Tita Bird, ibalik ang inyong awards night ni Mami J. Si Mami J nasa Iligan City. Chef na siya karon, malipayo na siya dito. And mga one of these days akong i-try nga magkuhan sa iya para Vebo. Malo daing buna, magbulag sa ta kay tiwason ako akong studies pero diretso nakapuli after pila ka days. Dili ko sure, ignado ko ninyo kamo sa inyong experience naging tao ana nga I mean dili maka-focus sa uyab-uyab og pag-eskwela. Nagid ana. I mean, hindi po ko sure. Kaya ako mismo, mas ganahan ko eskwela nga inspire ko. Mas ganahan ko ni eskwela nga na ako'y uyab. Ganahan ko mumatag sa'yo. Ganahan ko mag-study kay na akong uyab. Pero sometimes ako'y madunggan ng mga anak kay di sa ko mag-uyab-uyab kay mawala ko sa focus. I mean, I think dili ang pag-uyab-uyab ang makawala sa focus. I think ang bikilda is about your partner. What I mean is like this, para na ako makadaot ang uyab-uyab kung sa klase-klase mo nga sitwasyon. Like for example, nag-uwan mo siya mong uyab. Tapos, nakay klase alas 3. Kung siya mo ingon na, lakaw na ta. Or check out na ta. Check out na ta kay imong klase alas 3 na. Tapos, sulatan lang din takaon niya pag guman si imong klase. Di okay, kay ko, minto siya, supportive siya nga dapat mo eskwela gyud ko. Compared na tong boyfriend nga, alas 3 na. Tadaw ba mga 2:45 na napamusulod sa motel. Tamo yun dayon ka nga, uy, mo-out na ta, kay klase ba na ako alas 3. Ang boyfriend mo yun dayon nga, magana nga, minor subject naman na. Anong sudlan pa man mo ng Rizal nga, di manggaya po na magamit ng Rizal sa panarbaho. Pwede mo na absinan, man ka, minor bitaw na. Sayang manggunog napay isa ka hours ba? Hours na yes? Napay isa ka oras, ana. Ang duha ka sitwasyon, si sitwasyon A ug B, pareha sila na uyab, correct? Pero nakapait lang the way ang ilang mga partner. Si partner 1 niingon nga, mo-out na ta, paspasan na nato ni Ukiyod, di natamudugang pa, kay napakay klase alas 3, balikan ta ka. Si partner 2, moingon nga, ayaw nagsulod anang alas 3, kay minor naman na. Sayang kayo, kinapay sa ka oras. So it means to say, dili ang uyab-uyab per se ang makadaot sa pag-eskwela.
it's your partner. Ang klase nga uyab nga naa ka. For example, nakauyab ka og dancer or banda-banda. Tapos, nasila'y gig. Tapos, maingon sila nga, ubanta. La naman ko'y klase, ana. Ay, sus, ay, nasudligod. Gamay raman kayo na, kausara po bitaw ka. Ni ubanda yung ka, ni absent ka. Oh. So, you have a, dili ingon ang pag-uyab-uyab mo nakadaot, kung dili, ikaw nga nagpadala sa imong uyab nga bad influence. Kaysa mo ingon na uyab nga, ihatod sa, guys, Brad, balik lang ko, Brad, ihatod sa na ko siya, Brad, kaya na pa siya klase, alas 3, Brad. Taino ni mo siya nga, sige lang, pag human mo klase, balikan ta ka, kuhaon din ta ka kay, hatod alas 8 pa man sa ni mo man ang among event. Oh. It's totally different. So, para na ako, dili ang pag-eskwela makadaot sa, dili ang uyab sa makadaot sa pag-eskwela. It's your partner. Problema sa lagi kay kung gwapo, magmama dayon. Tapos lain naman yung mga laki kay may di mo love kay, di ko ni mo love no. Hindi mo ka mauban bi. Takabalo naman ang uban mga tao, uban-ubanon din kag gig kay na may mga tumong og tinguha. Tapos inom-inom din shot-shot ay sa guli sa balay dili sa ka sa boarding house. Oh. Alam ka na nakins. In the first place, wala man day ka gila, Tita Burns, lami man nagpa. Char! Nanalay lang igalay. Lami na din managpa, kaya nagbulag na. Kung sa may class, depende kung sa isag pa, ang kamot ba o si Junior ang isag pa si mong aping. Cool off daw, Tita B, pero naday gi-entertain. Napo ni kani pong word na kanang ginagamit yan ng bulag taog cool off, no? Kanang word nga cool off, alam mo, ginagawa lang yung cool off na yan, sa tinud anay lang, ginagamit na ng word nga cool off, parang dating, pwede sa ko manguyab mo diskarte sa lain, pero ikaw nga akong gignan nga cool off, wala kay kuan ha. Mean to say, stay put lang ka, di ka pwede mag-date-date sa uban. Maunay ka sa gara, gagamiton sa mga lala. Kanang mga lakihan mo. Kabalog yung kuan yung mga style ninyo sa tinud anay lang. Gamito taro ninyo ang cool off para kamo mag-date-date sa uban, pwede mo tira sa uban, ba paman basi makalangkat sa uban. Gigamit nimo ang cool off para siya, cool off rabi ani. It means to say nga napay chance nga balikan ta ka. Dili ka magpatira sa lain, di ka mag-date sa lang kay cool off rabaya, pero nagbulag taraw ta. Ay, sa pagtuni mo na chinelas? Sa pagtuni mo na ng baggage niya mo gibili sa baggage counter? Pag sure. Pag sure. Muna mga boys ang ginagamit ang cool off. Cool off and bulags just the same. Ginagamit na ng word nga cool off para ikaw nga babae nga gignanta nga cool off sa ta or the vice versa. Bulag ta pero ayaw pag-entertain sa lain ha. Ako lang mo tiras lain. Pandamay. Baho og ilok, Tita B. Dili true love. Pag ang imong rason magbulag kay bawog ilo ka na, tawas raman na. Next, Joy Trio. Kanang dili kabalo sa kama. Kaka nga lalaki. Oy, dili dyan na rason ba? Tunluan di ay. Correct! Very good. I like that. Very good. Well, sa bagay, tama din. Napuday ko'y kaila. Very good friend of mine. Gaka-turn off yun siya pag ang babae medyo moralag ka ng palaka nga naligsan sa highway. Tama, naalala ko na pala. Kasi klase mga boys. Sa bagay, kung ang boys iyang hanap, ang iyang gipangita, isang panagtagbo rin sa duha ka bungoton, o kanarag yun, dewa sa tayo mabuhat, kumugi na iyang tumong og tinguha. So kung ang tumong tinguha sa laki, kasi klase mo ng rason na mag-uyab-uyab ta. Gusto tag na companionship, na uban sex, na uban ba, gusto na magminyo, ana. So, naiuban, kung nabilong ka sa pang-kuan lang, pang-sex lang, or gusto lang ka panagtagbo sa duha ka bungot, then fine. So, muna silang kasagara po na more on performance level. Pag tanaw niya nga, ay, gabi ka. Ay, may performance. Ma-turn off sila. So, ilahapon na. So, pwede po nila na imong rason because ang ilang tumugtong sa imo is makuraw raman ang imong sabaw. Bungkago naman ang imong tinapok. Maura man. Pero na po yung mga guys, shokomber, mas ganahan ko anang ako'y motudlo. It's very challenging. Mas emal lang nga nga set up na kanang
Usa man na, uy, ana. Lain man ang mga ambot ani mga babae bisag unsa ka gwapa, basta first time dalon og motel, mabugok ra ba dayon. Hala, unsa man ni? Ngano naman ni refrigerator? Hala, nalagi sa amin. Sa mani, ngano naman itubo? Tapos nakita na na ikatri, magunsa ta diri. Manadayon. Ano sa taning mga pa-blind lagi, oy. Ay, check ka kay mo ha. So, siyempre, layer gito. Uy, unsa man, ana mag, burabita mo gakuan pa, ay, naglihok ba? Relax lang. Uy, unsa man, ay, unsa, burabita ka balo, kalibangon ba o kay gito? Unsa man, na yung mga alang alaki nga challenging kayo. Sila mo'y magtudlo. Ayan. Ani, mo ni mong buhaton. Ama. Tapos hantong nga na master siya. Garbo rin sa lalaki. Oh, master na kayo. So, una pa, dili-dili pa. Sa man na, uyak, sa man na. Ana pa, di ba? Pero kadugayan na. Bara nag-toothbrush. Gani. Si Zemaline Cass. Dugay naman to, Tita B. But ang rason na dili na ko madawat before is nag-start atong manghulam siyag money. Unya, was na ko gapahulam. Unya, naginahini na rin siyag wala na'y gana. And then, sige na siyag overtime sa work. Naibawaan na lang na ako na naday siya gintrisan na lain. Ang ending nagbulag na. Mo ba? So, it's about money. So, at least gitry ni mo. Na, tama na mong gibuhat. Si paghulam, tapos wala nang nagpahulam, nag-change siya. So, may na lang at least nakita ni mo nga ingana. Nalang ko ipaguna na check gaganina naging hapon nga they've been together for 10 years na. Tapos mato pa niya bay unsa may gikabulagan ninyo nga alisod kayo Tita B kanang labi na iyang pananaw sa imuha mura kag dollar sign, mura kag peso sign. Ta sa panahon nga medyo apiki na ka, galisod na ka, nausab na po din siya, nawala din ang gugma. Well, first question ako sa mga guys or sa lahi. Basig gianad nimo. Basin sa sugod pa lang sa relasyon, gianad na nimo nga sige kag hatag, imo kayong gikuan kana, imo yung siya tawag na kanang gispoil, kanang word. Spoil ta kanimo kwarta, aan Dutch, o aan cellphone, aan allowance, ito siya mag-jeep, taxi, gianad nimo. Gina-provide nimo perminti. So, siyempre, moto yung naganahan sa imo. Dito siya na in love. So, sometimes, doon na yung mga babae nga, dili nga na tanan po, pero sometimes di po na to siya ma-blame nga, burag naanad siya sa yung ato. What if kung nawala na imong medyo crisis ka, tapos ang problema karon kay nga willing po mo muhatag og Dutch nga mus mo labaw pa sa imo ha. So, di mo ma-blame. Mo may ako naandan. So, pwede siya mo tabok. So, kamo, ayaw ninyo anara. Pwede ninyo himog introduction. Naman na nga na, di ba? Pag manguya ba mga laki, na ganyan mga pang-introduction. Medyo pa-impress muna. Pak, bayad. Ako'y bahala sa imong mga barkada, pakaon, ana. Para lang medyo na makuha ni mong attention. But if ever na, nagsugo na, hinay-nay na ni mo. O paila-ila. Moni siya, anay, ana. Para as early pa lang sa inyong relationship, makabalo na ka nga unsa sa nga type na person. Nagbulag may kay pangitaon daw iyang kaugalingon. Wa gabai, gilama to, mangitag lain. O muna kong ingon, basig, baliha ang t-shirt, baliha. Basig na baliha. Kanang ingon kag, I need space. O, pangita tagkuan. I need space kay kapoy na kong labas sa imong mga panty ug underwear. Siloso ang uya, bro. Well, di man na lame. Naman na ingana po nga. Wayland Bandiba, siloso yung tanan. So, Annalyn atong kalingawan sa una. Kuya Bern, cute kay kasribo nimo. Thank you. Aan purple ani, aan pink, uguban pa. Heavenly Makali Latore, Heiner Mangaron, Jerome Alaba,
Magibulag pero tanan gamit bawion. Sa bagay, depende man na. Resi Habinyaw. Daghan ka laki, siya di ay to daghan bai. Pwede. Ako, kuan gyud kana confirm gyud kana inyong mga biochem sa Jomo, ha? Nakalang super duper ultra mega siloso. Tabi sa wa kay gibot, super siloso, ta kanang advance bitaw mag-isip. Basi nakikatek tabi nakikon na. Ako 99.9% binuhatan yun na niya. Yes, binuhatan na niya dai, klaro kayo. Labi nagwala kay gibuhat, baka na bitong clear na kay katanan gibuhat mo ngano, mauna na. Alexia Nokmais Linaser, mao gyud show mga bangers kay tani. Ay, mga fans din ni sa mga awards night sa una. Maski unsa na nga rason, kung love jud nimo, pero kung nanay lain prospect, diyan na rin manggawas ang mga rason. Lakto ba sila si Rota Spring? Tama, tinood na siya. Pag wala pa manggod, kung manya-manya ra nga away, petira, 2 to 3 days pinakataas, magpisa na kay nagmanya ra man, gusto lang mapapansin na. Pero like I said, mabuti nga nagsimana, pila ka adlaw na, sapot-sapot na daw nangita nagbikil, ay, wala na, close na ang open, sirado na. Talay maning, basta sirado na, bro na kay gipangita nga lain, na kay nakita nga partner, wala na, close-minded na. Bisa pa kung sa explain nga, ana, wala na, edos na. Dili na gyud ko bay, di gyud bay kay kuan gyud siya bay. Bro, di na nimo madawat ay man. Di gyud bay lahig gyud siya nga bay kanang kuan gyud kay siya bay tapos kuan bay tapos gabi kay bay anak ka-down mo gyud niya bay. Kuan na siya. Dili bay basig sabto na nimo. Dili gyud bay anak kapait niya bay. Wala na. Puro na negative mo nakita because wala na close naman ka. Na naman kay gi-entertain na lain. Mo nang ang imong gusto gi kuan wala na puro na mga di maayo. Abi bay lain kay bay talaihi kay bay. Grabe, bay. Taka na siya, bay. Gwapa, bay. Biti ko yun, bay. Pero bahog tiil, bay. Grabe nga, bay. Grabe, di ka madawat, bay. Pagilom niya, bay. Randy Toblando Cabunok. John Christopher Laroda. I'm just not ready to start something serious right now. Ay! So, siyang gusto, dula-dula lang. Di mag-PE uniform mo kung dula-dula rin na inyo. Well, kung yan ang alinya, dili sa serious, adi, ni mo, sige, dili sa ta serious. Dula-dula lang sa nga tuwa. Resia Binyaw, grabe ka siman, simana rangga, ulian. Sa sige, expect na simana na mo uli, wa na jud ni uli. Grabe gugot, no? Jerome Orais, char ang tanan. Carl Vincent, hello sa tanan dia, si John Christopher Laroda, ingon siya, di ni mo madawat nga rason sa inyong pagbulag. I don't think I can give you what you're looking for. Wow! Ganun ikaw may musulti. Ganun ikaw may musulti nga di na kumata kung sa'yo gusto niyo. Or maybe kung muna may sulti, for example, nasa yung mga demands, tapos di gini mo makita lugar yun nga, dapat mo na kung gusto. Kanang dapat kung mutuwad ka, tuwad yun. O hindi kung nga. So kung para nimo murag na, di murag bisa kung saon ba ni try na kagtuwad pero sakit kasi mong kalooban ba kay sakit magiday ng lubot. So pwede sa kamay nga na nga, I'm so sorry pero I don't think I can give you what you're looking for. Tekas uyaak ang evolve sa Shokumber. Tikas uyaak. Grabe ang evolve. Tapos kayo mong tanaon, ibiyang mangko, babae ko diri, babae Shokumber. Gaymon ko ni mong yuya. Edos na ko ang evol. Girl ox, edge ang evol. Si Aizen, yun siya, dawat man ako tanan rason niya. Kay I know she deserves someone better. Dahil na magsugod ng true love. Mary Joy Asilo, igna rakog kalit, di na nako kaya, let's stop na. Unya, wako kay balong anong di na niya kaya. Hala? Ma'am, basi gipalok doon ni mong dump truck, man na niya kaya.
John Christopher Laroda, sa Tita Bill, listening to you while working. Asa mo na trabaho? Kung asa mo gibutan dia, may buntag, may hapon, may gabi, ninyo talan dia. Randy, daghana na kay comment sa kadyon ako, itry na kong apasa. Nakapalit nagmotor pero wala man Japon, Tita B. Ray Dre, pwede man pod pingison gamay sa auto. Pingison gamay sa auto burn. Ganina naman ako nga topic ng auto eh. Kalayo naman ako. Na ako'y kaila 3 years siya nang uyab sa iyang uyab pero 1 week ra sila nagkauyab gihimo rag hatod sundo. Well, ani man sa gunagon. There's no such thing as a kanag yung rule gyud, golden rule sa kanang dapat ang uyab ingani ra gyud. Pero na hatod sundo. Kung wa siya gisugo, malay mo, wa pa sa gisugo. Iya raman tong willingness ni hatod og sundo. Tang ending day, di siya gana ng hatog sundo. Or basig pag hatog sundo, ang ana, basig baho, ana. Ang ilok or ang di siya ganahan kay panington siya, ana. Ang resulta dito na nilhig ubo sa monumento sa Rizal sa Divisoria. Chelito de la Celde, kita jud ko nimo gabi diha nimo. Adapit. Wersa ako nakita. Inana man Japon mga babae. Okay. Muna ako mga istorya no ganina naman Japon na guilty. Tita Bern, unsan na based sa true experience? Abot lang. Ryan Dan Obina, thank you Tita B, mo jud ni naitabo sa akong situation kay gibulagan ko sa akong 5-year na uyab. Ako tungod kay dili daw ko dato. Anak uyab sa tiguang na dato. Bahala gi-provide na nako sa iyo og TF na ako sa band gig og at the same time gaskwela na og nag-support ko sa iyang work. Pero gibiyaan ra gyapon ko. Sakto jud Tita B, success is the sweetest revenge jud graduating na bita ko. Correct. Well, again, Brad, ako di ko gusto ko na mo judge nga ang babae nga mulukso atong mas dato totally wag siya nada nga babae. Again, wata kabalo sa iyahang mga history, basin na siya history nga nagbaklay siya, napisikan siya sakyanan, nabasa siya. So munang karon na siya ganan magbaklay, gusto siya na isakyanan. Or gusto niya parang natugon makita kitag beauty queen na nakipagminyo og idaran na nga politiko or something. Plana ni Heart ibilang evangelista mato kay Chis Escudero. Dagan kita istorya na. Wala may rule, wala may giingon nga dapat ang bata sa bata ra gyud. Wala may giingon nga dapat kung batanon ka batanon pud mo pa dili man. Wala may nga na ang importante man relationship, it means na kung kamo duha nagkasinabot, nagminahalay mo, even gali ako di man gyapon ko mo agreean ng same sex marriage no. Pero kung ako lang po'y papilion, unsaon ko man ang baig laki nga nag-uban pero sige bugno kaysa puros babae nga nag-uban pero hapsay naman ilang kinabuhi wa po sila na nag-agrabyado sa ubang tao tapos gabayan mo sila monthly dues sa ilang homeowners. Okay ra pud ko. Yeko R dai. Di ba? So ako dili ko gusto mo judge ang mga bae nga ni tabok sa mas idaran ana. Una-una na lang maybe nasa'y mas bugat nga rason, maybe mas nakita niya dito yung happiness, then again, sakit man na, mag-move on na lang ta. Pasabot ato, naghatag og sign si Lord, nga dili siya para sa Jomo. So, magita kaglain. Then, padayon, pag paningkamot nga mas madato pa ka or machib ni may mundam ko. Okay? Damon Dalton from Florida. Most of the ones that the commander pretend to be the victim when they are the problem. Unsa daw? Mato pa ni Boss Damon sa Florida, ato ning tarong unog basa kay ba pa man maapilta sa mga balikbayan box. Na sometimes kanang magpa-feel biktima sa pagbulag, ako man ang problema, ako man god magkuan ko. Actually siya ang problema. Tinuod na truly gilamat siguro. Okay. It's not you, it's me. Putol-putol. Sana po niya kung kuhaan internet.
Hinay na sad. Ayan, pasaylua. Naputol, kay nipilit na po ng akong internet. Akong 50 Mbps nga para sa, pero ang performance, ambot lang. Anyway, daghang salamat din sa Japan. Okay, it's already 10:05. Okay, Mary Rosin Zambas Umpad. In fairness, away lang pero walay bulagay. Ana ang kong partner nga Japanese. After ay, pasensya gyud kaayo. Wa gyud ni akong internet, maluoy mo. Ang akong 50 Mbps, 597 Ginoo ko. Pasayluag yung kaayo, nakaputol to ng internet, but it's already 10:07. Salamat sa inyong pagsunod. Remember, MWF, Maayong Gabi, Tita B, ang TTH, o ang Buenos Papis, kawan ako si Joe Romantico. Salamat sa inyong pagpaminaw o sa mga naminaw po sa Spotify. Ako ning sa tanan gusto maminaw sa ako sa Spotify. At tulong mo sa Spotify, i-search na ninyo ang Bitok Bitok University Vlogs. A podcast di ay. Okay? Salamat sa inyong tanan. I love you all. Salamat sa stars. Salamat sa Gcash kung naman galing. Salamat sa inyong suporta. I love you all. Bye!